sa labihan sa kadagatan ug nagpaabot sa mga hanak nga pilakra sa labihan sa may bayo, nagsaad sa mga panumpa nga hanap ug hanap. Ang pagluhog sa mga kadagatan ug sa paglabya sa balon, nagsabay sa mga limalas sa gugma away katinuuran. Kay ang gugma hanap pamandiay sa kaugmahan ug dinhi nining dapit rapling sa baybayin. Giisip ug giunang-una ko na nga ang lang labay panahon, diit gamit kami lang sa akong murahan. Apan nagsuhi pagtugi sa panahon, magisumpak ug gisakyang sa dakong bagyo, ug pag-anod sa pagminahalay, nagianod ngadto sa pagkalintanay sa matag isa. Hantod niining panahona, ako na lang nag-uusap sa pagsugong sa nananglabay na panahon. Alam ka na mo kay bisan unsa ko, dili na mo ba ang mga kalipay nga among giagyan sa pagtagay sa talagsaong kalipay nga kami lang ang nagkuhan. Hantod sa kanturan, dili nagyog kini mo balik o ihanturaw na lang hantod sa akong kamatayon.